Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Oliver! Daniela, kamusta na diya? Ang akong cellphone. Nadala ko akong cellphone kaganina din sa banyo. Daniela, unsa Pero ba? sinubos ako mga hinubo kasi nina kaganina. James! Tawagan ko si James. Gawas diya! Unsa man ka? Mugawas ka o pabutol ko niya akong pistola sa Oni Oliver! Uno! Dos! Tres! Ayaw! Nakabate ka? Mugawas na ang... usabay, itawag ko niya imong uyab o imong... Wa ka na'y labot. Shit! Huy, unsa ka ba? Ayaw ang naw mo ihapa ka. Kay anugon ka ayo. Dani! Dani, unsa ba? Kadugay ba ni mong nakagawas? Nasayon ka gyud nga dili ko taas og pasensya, day! Unsa man? Carmina. Payop ka. Ayaw siya pasakit. Dugay ko na ka ng buhat-buhaton ni mo! Sabay sa ako ni mo gingon mo ko ni mo ani. Gikalimtan ako ang dakong sa nga imong nahimo nako. Wa ti kay papangitas mga pulis bisan pa man si mong pagtuntog pagbaligya nako sa nagkalanlaing lalaki. Og karon imo na sa gidungagan ng imong sa nako, Carmina. Wa ko labot! Ang mahinungdanon na akong makakwarta ko. Kagipulan ako sa akong kapobre. Og ikaw lang ang tubag ni ini. Kung gusto kang kwarta hatagan ti ka. Pila imong gusto. Imong ihatag na ako ang akong pangayon. Sulti. Pila. Uy, Carmina! Ba di mo ha? Wabi na siya itong sabot ha? Ang atong sabot, kinapon na ito siya. Inikuman, ako kay Muslan. What? Oh, dili mo ka na mabuhat kang Danny. Sige! Sige! Lihok! Hindi ko magdodohag patay ni mo, ha? Oliver! Ano ba? Hadlok mo dahil ka? Oliver! Ha? Oliver! Yapan lagi. Hayop ka! Mga hayop mo! Oliver, pagbatay! Ayaw na pagdoon niya. Sumabuhin ko! Ikaw ba? Hanggaw magkaka? Ganon gipakuyapan man na nimo. Usaon naman na sa pagdaron. Dili na kini makalakaw kay nakuyapan man. Wala to siya kinanglana. Di siya apil sa itong plano, ha? Carmina, igaan nila nga itong planong kuhao, dili ba? Pusa dali na. Pamiya na kagikan. Uy, Bogo! Pero mas dako tag makuha kung silang duha ang atong makuha. Ay, sabat siya. Ay, ikaw no, mas mahasol ta kung dato na to siya. Mga dali na, dali na. Sumabuhin ko! Ayoko gayula! Aray! Ako ka ba? Kasama na ko, ha? Sakit! Hurungan na! Kagwang ka. Imong gihapag sa imong pistola ngayang kagkugo. Kagwang ka. Aro mas daling dadon. Patara ka malambuang nga ka. Dili ka makahimo sa pagpasakit niya? Kay gano? Kay interesado ka? Kay sayang kay kung matatsahan yang naong. Ay, sam ka. Aba niya, bubuan ko na gas o dauban? Sa! Kay sus ayaw ginagbuhat ang Carmina. Kung dili ka gusto mag-unay ka, ha? Oo. Iyan ang kialsa si Danny. Ug bigawas na sila ni lawak. Let's see yun, oy. Animal, nagkob si Oliver human makuyap eh. Kanindot magsampot ini bata. Kabusok baya. Diin magginisiya sa batanon pa ko, oy. Ay! Be, pahapak ka ko gamay, be. Kabusok yun. Kabusok. Praktisado yun. Mura magmiuntol ang akong pahad nga mihapak siyang sampot. Pakumuta ko, be. Aro matagbaw ko. Kapiste yun, ay. Sampot pa lang, solve na.
Kadugay ba ni mong isunod, ay? Ni naman bitaw. Gisiguro ko lang nga, dili pa makamatas Oliver. Aron nga dili ta masundan. Sige na. Sila nagbalik. Makasakay natin sa kanan. Pagdali. Kadiyot ra, God. Kadiyot ra. Sige sa panatunduha ang amo na to, ha? Dili ba nga ako man? Nganong ako man nooy, musugo-sugoon ron. Kung makasugo ka na ko, wagas. Dili. Di na si kaamo, ha? Patas na kita, Carmina. Wanay amo na tong duha. Akong plano kining tanan. Dili ni mo matuman ang imong plano kung wa pa ko, ha? Nga sa ato pa, sinabutan ta kining duha. Busa wanay amo. Peste. Oh, Oh, piste. peste na. Parak. Pulis. Dali na. Dali na, bitaw. Hindi ko makadadalig lihok. Kinagkugos kong dalila. Buiset. Kung sabi atong buhaton ini ron. Uy, kung sabi buhaton na to. Manibat na, kayo. Kung saan man na to sa pagsibat, litse. Kaysa may nagtawag og pulis. Ha? Nga naman. Nakabatik ka. Milabayra. Nga sa ato pa. Dili kita ituyo, ha? Nakasiguro ka? Uwa ka makasumbong ning babayhan na? Way kay gayunan. Sige na. Abay, magbalik aron makagawa sa ta. Tingalig na apas sila sa unahan ug makita ka nga nagbitbit ka ang babayhan na. Ugub ka. Liliaw na. Sa nugo ka? Pagdali! Apiste ka? Unsa mo ka, Carmina, ha? Naana lagi! Animal! Murag nakapabor magkarong higayuna da. Unsa na? Huwat! Dali ka? Dali. Huwat ya! Kay galili pa man ko. Wa na. Huwat gani! Wa! Wa na ko'y nakita nga sakyanan sa mga pulis. Kung mao, ablay ko ang puntahan sa gate kay mugawas na may. Sige na. Kamura? Unsa ba, Carmina, ha? Ay ni ana oy piste! Oops. Nalimog kong das akong cellphone sa akong clutch bag da. Niara. Kuhaon ko lang na sa soda. O ibilin ko lang ang kong bagin sa akong sakinan. There you are. Oh, uy. May miss call din eh. Oh, si Danny. Siya kayo nag-miss call. Shit. Huwag ko makabati siyang pagtawag. Kay niadin sa suod sa akong clutch bag ang akong cellphone. Nga nanawag man kasi. Mag-return call ka. Samtang wap ako makasuod sa bahay. Dak, wa kay sugod ha? Kay imong amahan na sa akong atubangon. Paita, daghan na sab kaayo kog hipusuran nga mga buwak ka bildo. Shit. Wa siya mutubak. Natulit nga ligbalik. Ugma na ako pangutanon. Nang? Unsa tayo magsulti, Nang? Awa ko maminaw kay nanawag ko ni Danny. Ay, imong daddy ba? Ganina bang gahulat nimo? I see. Napas bar? Oda. Thank you, Nang. No? Palayason ba ka og dayon ni Sir Jaime si Doc, no? Na! Atange! Dan. Mayo kay ni ka na. Kaganiha pa kung nagpaabot ni mo. Dad, please. Gabi na. Dili na ta maglalis. I'm so tired. Di kapoy ka? Unsay nakapakapoy ni mo? Nagkasiguro ko nga dili ang imong trabaho isip usa ka doktor. Si Daniela ang nakapakapoy ni mo, dili ba? Gihurot nimong imong kusog ibabaw sa kama. Sa iyang ibabaw. Dad! Huwag kay utang kabubuton. Busa sugod karon. Magkalimtanay na ta. Busa panghipusan ang tanan mong gamit.
ug layas na! Daddy, are you serious? Dead serious! Ano nasayop ko? Layas ning akong panibay gawa kay bisan usa kagamit. Yadadon kay ako karang tanan! Daddy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!